atong pasalamatan ang mga sponsors nga nisuporta alang sa atong mga programa para sa Semana Santa. MB Siblings Corporations, the brand ambassador of On and Off Safe Audio Philippines. Nordic Audio Innovations, makers of the body phones, study phones, story phones, and focus concentration headphones. Mr. and Mrs. Sunny and Alice Laurente and James Michael Laurente. Attorney Aaron James Melendez. Raleigh Gonzalez from Spain. May Ruiz Klimchak from Germany. Mr. and Mrs. Carlo and Marilu Mathusen of Belgium. Elel Pasayan and their two handsome sons of Belgium. Silani Francisco Perez of Belgium. Karen Francisco Latiza from Winnipeg, Canada. Leonora Guba and family. Attorney Jongjong and Araceli Melendez and family. Army, Arlen, and Rapa Casala. Ikaunom nga pulong na natuman na pagabat-baton sa kanhit Technical Director sa DYRF AM Cebu. Usa-usab ka Catholic Faith Defender o gatuan nagtrabaho is Broadcaster Engineer sa Kingdom of Saudi Arabia o usab angkor man sa programang giya sa Katolikong Pagtuon Brigido Ordaliza. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikaunom nga pulong. Consumatum est. Natapos na. San Juan, Kapitulo 19, versikulo 30. Usa kasinggit sa kalaugan ug kalampusan nga gihimo ni Hesus. Kining usa ka pagpanghupaw sa kahupayan aron ipakita kanato nga ang dalan sa krus mao ang dalan sa tinuod nga kamatuoran ug kadaugan. Mga siya miingon, igusom via et veritas it vita nimo benit ad patrim nisi per me. Akon sa ato pa, ako ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay usa nga makaadto sa amahan, kundili pinaagi kanako. San Juan, Kapitulo 14, versikulo 6. Kaya ang iya nga kadaugan, mao man ang pagtuman sa kababuton sa amahan. San Juan 5:19. Consumatum est. Natapos na. Tinuod nga kausa lamang namatay ang atong Ginoong Hesukristo diha sa krus. Ug tinuod usab ang mga panghitabo didto sa Kalbaryo. Dugay na kaayong mga katuigan ug dugay na kaayong mga siglo ang nilabay gikan sa iyahang kamatayon sa bukid sa Golgota. Karon mga bag-uhay ng panahon, makapangutana ngano man nga gibalik-balik pa man nga dugay naman kaayo ni nga nahitabo. Mao nga kining maong mga pangutana ug dili mahatagan og saktong husay. Mao hinungdan nga daghan sa atong mga kaigsuunan
nga niining panahona tuas mga kahilayan, sayaw ug uban pa nga wala makatugkad sa giingon ni Hesus nga consumatum est, natapos na, nga nagpabilin hangtod karon nanganawkanaw sa matag usa ang pulong niya diha sa krus. Natapos na ug kapina sa 2,000 nga kakatuigan ang nilabay ug ang epekto niini nagpadayon hangtod karon. Ang pulong consumatum est, wala nagpasabot nga ang kinabuhi ni Jesus mao'y natapos atong higayuna sa dihang iya kining gilitok ibabaw sa krus. Nahulog ug ikaunom pa lamang kini kapulong, naa pa ang ikapito nga pulong. So nagpasabot nga ang consumatum est, ang iyang kinabuhi natapos. Dili unta kini niya malitok ang ikapito nga pulong. Nagpasabot nga kining maong mga pulong usa ka pag-ampo ug siya mo'y atong panig-ingnan. Mabasa ka na ito mga igsoon sa 1 Pedro Kapitulo 2 versikulo 21. Ang mga nagsusulat ug nakasaksi sa kinabuhi ni Jesus nagkanayon nga atong Ginoo namatay nga nag-ampo. Ang katapusan nga kapito kapulong sa pagpamalandong karon panahona mao ang mga pag-ampo sa atong Ginoo, ayang paghalad sa iyang kaugalingon alang sa atong kaluwasan, giubanan og mga pag-ampo. Ug ang ikaunom nga pulong consumatum est, natapos na, mao ang katapusang pulong nga iyang gilitok diya sa Ebanghelyo sumala ni San Juan Kapitulo 19 versikulo 30. Mga igsoon, human gipainom ang atong Ginoong Hesukristo, mituaw siya sa pag-ingon, natapos na. Human siya nakasulti niini, matod pa ni San Juan, miduko siya og namatay. Unsa ba ang natapos sa ato ang Ginoong Hesukristo? Unsa ba ang kalampusan diya sa katapusan sa pagpaningkamot ni Jesus? Unsa ba ang natuman pinaagi sa iyang pagkamatay? Mga binati kong mga igsoon, diha ni Kristo mao kini ang katapusang pulong ni Jesus diha sa iyang pag-antos, apan diha sa sinugdanan, sa pasyon, usaysay sa iyang pagpasakit sumala ni San Juan. So wala pa hugasi ni Jesus ang mga tiil sa iyang mga apostoles. Miingon ang ebanghelista nga kanunay higugma ni Jesus kadtong mga iya nga niya sa kalibutan, ug higugma niya sila hangtod sa katapusan. Ang Ginoo nahigugma hangtod sa katapusan ug diha sa naghinapos niyang kinabuhi. Siya miingon, natapos na. Ang iyang kamatayon mao'y nagpasabot nga mao'y nagkumplito sa iyang paghigugma nining ebanghelyo sumala ni San Juan. Kung atong lantawon pagbalik ang sinugdanan, atong mahinumduman ang giingon ni San Juan magbubunyag. Sa pagkita niya ni Jesus, ana ang nating karnero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, ug si Jesus mao ang nating karnero sa Dios, ug nakahibaw ta nga ang nating karnero sa Dios mutapos diya sa paghalad sa iyang kinabuhi aron mabuhi ug mahatagan og kinabuhi ang iyang katawhan. Mga igsoon, ang katapusang pulong ni Jesus nga natapos na, nipabati kanato sa pagbabilin sa Dios dinhi nato. Nagpabati kini kanato sa pagkamaunongon sa Dios, natapos na. Nagpasabot kini ang atong Ginoong Hesukristo sukad pa sa sinugdanan diha sa Ebanghelyo ni San Juan, sa iyang pagpangalagad, sa iyang paghugas sa tiil, sa iyang mga tinun-an,
nagpabilin na higugma kanato hangtod sa iyang kamatayon. Mga igsoon, ang atong Ginoong Hesukristo nagpabilin sa amahan hangtod sa katapusan sa iyang misyon. Kining maong kamatuoran nagdasig kanato sa pagka-maunongon sa Ginoo ug paglig-on sa atong pagtuo diha kaniya. Nining tuiga ang atong simbahan sa Pilipinas nagahin ini alang sa mga laiko nga binunyagan nga mga sakop sa simbahan. Ang atong mga obispo nagpahinumdum kanato sa dakong hagit sa pagkat-on sa kamatuoran sa atong pagtuo ug sa pagsaksi sa pagtuo diha sa kinabuhi. Daghan sa atong mga katawhan nga walay igong kasayuran sa atong pagtuo ug sayon ramarani sa uban nga pundok ubalhin ngadto sa laing sikta. Daghan nga mga Katoliko nga walay ikatubag batok sa mga atake sa mga pagtulunan sa mga dili Katoliko sa mapananglit sa pagka-Diyos ni Kristo sa Eucharistia. Usa sa atong pagtahod sa mahal nga Birhen Maria. Apan magrabi panini mao ang pagkabulag sa pagtuo sa kinabuhi. Tinuod usa ka makaulaw nga ebidensya sa kapakyas sa pagsangyaw sa ato ang nasod nga bisan puno sa mga tao ang mga simbahan. Daghan ang atong mga piyesta, daghan ang mga Katolikong tulunghaan. Apan ang atong nasod nag-antos sa kakabus ug korupsyon. Kadaghanan sa mga nanikas sa eleksyon ug sa maabot pa nga eleksyon na maligya sa ila mga buto, mga binunyagan sa Katoliko. Mao kini misulay sa pagtabang kanila aron makasinati sa kausaban sa kinabuhi. Dili maunongon. Pila ka pagkakasakop sa simbahan nga nibiya sa ilang pagtuo tungod kay ang mga pari nga relihiyoso, mga leader sa simbahan wala maunongon ug napakyas pagtuman sa ilang mga panaad. Ang mga pagtulunan nga gipadayag ni Jesus sa iyang katapusang pulong natapos na. Mao kini ang usa kapag ampo sa usa kaalagad nga nagmaunongon sa Dios. Usa kini kapag ampo sa alagad nga nagpagbilin diha sa Dios. Pag-ampo sa usa ka matuuhon sa Dios. Mao nga niining maong pag-ampo. Atong ipunting atong mga pananaw ngadto sa Dios. Sulungon nato ang Dios nga nagdapit kanato nga mahimo usab kitang maunongon. Natapos na. Mga bana, sa inyong pagpamati niining maong pamalandong, mahimo unta kining higayon sa pagbag-o sa panaad sa pagka-maunongon sa inyong asawa. Ug mga asawa, sa inyong pagkadungog sa pag-ampo ni Jesus, natapos na. Maghatag unta kini ug kahigayunan sa pagbag-o sa saad sa pagka-maunongon ngadto sa inyong mga bana. Ug isip o sa kakatauhan, ato lamang matagamtaman ang kahulugan sa pag-ingon ni Jesus nga natapos na kung kita magpabilin sa Diyos. Kung ang atong kinabuhi dinis kalibutan natapos na, masaligon kitang muampo ngadto sa Diyos, natapos na. Ug naglaom kita nga kon magpabilin kita sa Diyos, magpabilin usab siya kanato
kung adto na kita sa langit. Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Atong pasalamatan ang mga sponsors nga nisuporta alang sa atong mga programa para sa Semana Santa. MB Siblings Corporations, the brand ambassador of On and Off Safe Audio Philippines, Nordic Audio Innovations, makers of the body phones, study phones, story phones, and focus concentration headphones. Mr. and Mrs. Sunny and Alice Laurente and James Michael Laurente. Attorney Aaron James Melendez. Raleigh Gonzalez from Spain. May Ruiz Klimchak from Germany. Mr. and Mrs. Carlo and Marilu Mathusen of Belgium. Elel Pasayan and her two handsome sons of Belgium. Silani Francisco Perez of Belgium. Karen Francisco Latiza from Winnipeg, Canada. Leonora Guba and family. Attorney Jongjong and Araceli Melendez and family. Army, Arlen, and Rapa Casala.